Kestaan yung discuss ang mga para palaging api. Ang tinabay. Wala inamaning tagibrugo papa. Rom lang mali. Wala inamaning tagibrugo papa. Wala na doon nga at ang burom ng blay. Ang tinabay. Sam lago sa kawid karasan. Yang api na puni ang papa. Dakay nga api ang papa. Naitadaw siya to ang ining papa. Em nga nadoy poro na pun. Nadogig pa taman yung adam ugim. Pinagutan niya ni papa. Hadog ining sigo nga api imi. Naitadaw ang tinabay. Baroh kinalepok. Ba't kinadona ay yung burong ka play. Wala nga api na lagi yung papa. Damanik na gibrugo papa. Nadoy na yung taga jingem go bonskot. Ang tinabay. Rom lang udurkan all apali. Gabay nang juga pap kalang ngejingjap. Gabay nang yung mga pap ko mga ito ngejingjap. Gabay nang yung mga pap ko tek o kom. Ya ngejingem biang api. Gawem na do wakai ngapi. Ya ngetiga ngapi. Sadu cok. Kalau mana pria ngapi go ya opsiaw. Go panye gini kecembertai gini ni. Go kwa boy benin. Karon mo na priyang api, hamantang kami ng pagkiri ni Igo Putana ni. Iwan ra yung discuss mo kotor.